Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Liza, 27 anyos, taga Cebu City. Punta medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa bukol nga mitubo sa kong liog. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang kong nadawat sa akong trabaho karon. Ingon inyong mga panghitabo. O, diba? Naingnan ka. Sa'yo na kaayong interview. Congratulations, Day. Finally, nanagid kay work. O ang nakanindot kay kauban pagita. Lagi, uy. Salamat yun kaayo, day ha, sa mga pag-refer na ako. No problem, oy. Ikaw pa. So, karon kay pamang kay sweldo, ako na libre nimo ha. Mga unta. Sure ka? Oh, yes. Gutom na ba ya? Salamat yung taon kay na anak ko'y trabaho. At least no, di na ako magsalig nilang mama at papa. Hi! Thank you for calling. Is there anything I can help you? Day, sa silong ka na. Mag-smoke ta. Unsa? Smoke? Oh, good. Ayaw sige inihas diha, uy. Kasagaran ba sa call center agent? Mag-smoke yun. Mao ba? Oh, dali dayan na. Sige. Ila pa lang gani kabuan, pero hanas naman kay kang gamit ng sigarilyo, eh. Wa pa ko ni mo tudlo eh. Di unta ko ingon ini. Di ay magod kay kanako eh. Bad influence. Wow, ha? Ingay noon, nga na-curious sad ka, maunisuway ka. Diba? Hi! Kami? Doon na pa nilain. Kita naman tingali ang ni sa smoking area ron, di ba? Di sa tatantong pilusop po da. Di klaro lang na ako. Chill lang, good. Kahit blood ba rin mo? Saan dapat mo? Di ba obvious sa ID na mo? Kamaldita, eh. Bitaw, gusto na akong makikilala ninyo. Ako si Brent. Kamo? Ako si Chloe. O kining akong amiga, si Loisa. Friends ito ninyo, ha? Loisa. Ako, no? Nakabanday ko ninyo ni Brent, ay. Sige na, lagi mo kuyog-kuyog. Doon na mo yung relasyon? Day, pero matukan ko ni mo ha. Nanguyap siya na ako pero wa pa na ko sugta. Oh, ano ba? Nga naman? Ay, sa'yo pa kayo, Wa pa ko'y puwan sukad di magkaila. Gusto ko nga masuhoy to na ko siyang kinaiya, day. Aw, hinoon sa day. Good luck ni mo, anang Brent. Pila naman kabuan sukad nga sige taguban-uban, Loisa. Huwag pagyapon kita anong sugton ko. Ay, sige na lang, Kurt. Unsa ba mong pasabot? Isugot na to ko. Oh, Lord! Yes! Salamat, Loisa! Salamat kayo! Basta isaad lang din ako, ha. Nga di ko ni mo binuangan, Brent. Promise! Ha? Gusto ka nga ma-pills ko? Oh, para safety ba? Nga no? Ready na day ka nga mainahan ka. Di pa sad. Wa pa sad na sa kong una-una, See? Mo na pag-pills na lang aron sa paglikay ba? Ayaw ka bala ka. Ako mo yung sponsor mo para pills mo kada buwan. Brent. Sa pila ka buwan nga doon nahitabo na mo ni Brent, tampan pirasat ko nga dili ko mamabdos, kay kada adlaw man kong nag-inom og pills. Pag una na kong tumar og pills, kasi giglabad ang akong u, pero matod sa kong mga kaila, normal ra ko na lang maglabad ang u. Gipasagdan na sad nako kay pagkadukayan, nawa raman sad. Apan ini mga nangaki, doon ako ilaing nabantayan. Nisakit man akong liog sa wang bahin. Ipasagdan na sad nako kay abi na akong nawara. Pero, pinakaadlaw human ko makafeel og sakit sa akong liog, doon ako ilaing nabantayan. Doon ay murag nagpurot na gahi sa akong liog. Unya, Ayaw na lang yun mag-search niya sa Google. Kay mag-overthink lang ka. Ang mas maayon mong buhato, no, Loisa? Magpa-check up ka. pero basig nawara tingali naman mo. Kano sa man di anak nagsugod? Ambot na kalit naman ni. Mao ba? Obserbahin lang sa. Basin o mawaarasad na.
Bitaw, naji, burot o uda. Di ba sa ganito mo ang akong aryos nga gipatusok na ko sa kong cartilage sa bungga, no? Basig, nalisay lang ni ba? Sakit pamanggot ni. Posible sada. Pasagil na eh. Dili naman tingnan naman kaunsa. Brent, Hala, bitaw day ay. Klaro tuod kaayo ng bukol sa imong liog. ay, sa tinuod lang din no. Di baliwa ang magiging din ako kay may action naman pa ni siya kawa. Pero mas napalaka ko karon kay naa naman sa bilaing bukol nga may tubo. Nagtapad ang bagyot. Ang imo na nag-search sa Google? Wa day, uy. Mahadlo ko sa kumabasahan niya. Tingalig, unsa unya ni ba? Hala, ipa-check up na yun na day, uy. Kibasi delikado na. Day. Wa ko magkaakwanta og ako yung gi-research sa Google mahitungod aning akong ginuo. Og nakuyawan ko, kay naabangit ko nabasahan nga pwedeng sign of cancer kuno ning bukol sa akong liog. Ang ako mga pangutana mo kining sunod. Unang pangutana, unsa man kayo hinungdan aning kalit nga bukol sa akong liog? Posible ka nga lisay rani sa piercing sa akong dunggan? Ikaduhang pangutana, nga naman nga ang kasakit niya mukatag naman sa akong tibuok liog. Unsa man gid ka di ay ni? Doon na ba'y posibilidad nga tungod ni sa akong pag-inom o pills o posible sab nga tungod ni sa akong pagpanigarilyo? Ikatulong pangutana, tinuod ba nga basta tibugol nga bahin sa liog, cancer ko no? Angay ba nga ipacheck dayon ni nako? Ikaw pa katapusan, mga pila man kay magasto kong magpa-check up ko, Doc. Unsa man kasiya sa doktor ang angay akong duolon, doon na pa mo ikarekomendar nako kung asa ko makabarato. Palihog tabang tambagi ko, kini ang akong suliran, Loisa. Mayong adlaw mga suking paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anyan na sabako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo ko nakadawa. Tugod lagi ka medical doctor ko, kumutambal sa inyong mga medical problem, psychiatrist na ako, kumutambal sa inyong mga emotional, behavioral, o psychological ang mga problema. Usama ko ka drug addiction specialist, ako kumutambal sa inyong mga problema, may tungkol sa ginadiling manaw, ginadiling drugas. Dagang pamagi, mamili mo, sa akong pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kinipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran, official, rider face, o diba sa mong buhatag sa third floor, Jose R. Martinez Biling, Kusina Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdum. Hindi sa Luisa, 57 years old, taga Cebu City, atong nilay-nilay nagtubag ng iyang mga pangutana. Unang pangutana ni Luisa, unsa man ka kininghingdan sa aning kalit nga bukol sa akong liog? Posible ka nga lisay lani sa piercing sa akong dunggan? Ang ginamang lisay, managitaw na itong mga lymph nodes, no? Kini sila mga lymph nodes, saan dagan sa itong lawas, no? Kung dako ni siya kung na-infection nearby, ha? So, mga na siya nga, magbantay ka kay kung lisay-lisay kita, ha? Kung kuha kayo asa dapit ko sa imong liog, kuha, kining, Luisa, no? Napoy naman, taday thyroid gland sa kubangan, no? Kung munako ko na siya, kung kulang ka og iodine, no? So, may mga lump nga medyo daghang mga ingon pa kanang mga kategori, no? Kung balik ko, duha mo ni klase ang lump, ng kanang mga bukol-bukol. Ay, gitawag ako cyst, na gitawag og tumor. So, ako ni balik ko sa makausap pa, ang tining tumor, ug amo ning biopsy, ug amo ning i-size, ang sud ani mga unod-unod, no? Ana siya mga tissues nga naa sa sud, mga unod-unod. Ang tining cyst, kung amo ning i-size, amo ning operahan, ang sud ani fluid, no? So depende na kung unsa man po kan. Yaro man ka sa Cebu City, kuan, ining Ma'am Luisa, iduol ko na nila to ug sa ka-surgeon, no? Kung para nga matan-aw gini. Kaya ako mo-comment ko karon nga ako moroon opinion naman gini nga ako no kay in the first place ko pag examine kita nimo pero kung balik ko ako Dr. Rene Obra kaya test man ko batid sa simpalo nga wala mo kay knowledge ni mga nani kaya before ko na imong psychiatrist kung kung kayo ko nga nag-general practice ha so di ka sa opera anak bata parang mga sakit sa tao na anak ko kay general practice man ko pila ka tuig usa ko na imong psychiatrist no ito na may bulo siya Dr. Rene Obra ng nambag mga medical problem nga
psychiatrist na. Medical doctor mo ko. Licensed medical doctor ko. So, manang confidence ako nga mo. Kaya na, pwede ko pala ka-expert sa mga surgeon, kayo mo, manilang line of specialty, no? So, kung mag-isod ng tag mga bukol-bukol, ganing medical mission ni sa layon, manuli ni, mag-isay, so mga sis, mga isay-lisay, inahiro na ko na. Ha? In a place na wala laing doktor, ikaw may kaming doktor, may pinagamos na leadable person as far as the medical problem of the person is concerned. No? Ikaw lang po, tana. Nga naman nga ang kasakit niya, mukatag naman sa akong tibuok liog. Unsa manggod ka ha di ay ni. Doon na ba'y posibilidad nga tungod ni sa akong pag-inom og pills o posibilidad nga tungod ni akong pagpanigarilyo. Well, manigarilyo day ka, Loisa, no? Ako lang iingon nimo nga kanang kung mahimo lang. Ako tambag yung kanang pagpanigarilyo, kaya manghukom nigarilyo. Kaya makuha ng nigarilyo ay, kaya makuha ang nicotine, ay tar, ay carbon monoxide, o na yung formaldehyde, o nagsampang tawag sa mga chemical substances, it's really harmful sa imong lawas, no? So, kung mayroon ka nga tungod ba sa pag-inom mo og pills, di man ingon ani ang mga ingon ta problema sa pills. Na may mga side effects ang pills, pero di man ingon ani nga dako na inon ang imong liog. Makausa ka ako lang siguro isgutan kung sa may mga side effects sa mga pills, na? Ang pills makakos niya og ingon ta laban sa mag-spotting, mag-breast tenderness, relaxment, o niya, mag-gain ka weight, mag-ubos ang inyong sexual drive, mag-mood swing ka, o niya, mag-amino niya, hindi na mag-gidugo, no? O niya, medyo kapoy, no? Nakay discomfort sa imong tummy. Pero may ingon na magka-shift nung ka, tungod kay nag-inom ka og pills, no? Nakay laing tanging ka pills, nag-inom ka og pills, maka-reduce na siya sa risk na maka-develop ng cervical cancer, ha? Pero daghan ng mga klase sa pills, ay doon ako, ang klaseng pills ang imong giinom Loisa, pero generally, di manisan rakos o mga bukol-bukol, no? Ikatulong pangutana. Tinood nga ba sa tibugol ang nga bahin sa liog, cancer ko, no? Angay bang ko magpasikat dahil na guys. Para, so, for you to have peace of mind, ramang kadini sa ato sa Cebu City, wala ko mag-yun to submit yourself for laboratory workup, magpa-biopsy, biopsy, o medical term na mo. Waan na diya o tissue sample, kanang imong mga bukol-bukol, examino na sa laboratorio sa atong mga technician dyan sa laboratory, basahon ni sa atong mga pathologists, to determine kung nabay mga malignant cells na hopefully, I hope mawala, no? Duha man Mingon gani ang doktor na benign, meaning ko say, dili na siya cancerous. Kung mingon gani ang doktor na malignant, meaning ko say, namin siya mga cancer cells, no? So, wako na ingon na cancerous na abri, yun yung bukang katulog, no? So, maligon, biopsy ang taga-himoon ani, no? Na ikamino na siya, naon, na manggod na po yung mga tiliman doon kung usa ka mas o nagbukol o nagtubo, cancerous ba, no? Ang mga surgeon, mga pathologist, sila yung mga tiliman doon niya na, no? Ako pinali na pero gamay na. Dahil ko pareha ka-expert sa mga surgeon, o mga infectious na mga doctor na mo, binilang trabaho, no? Alright, ikaw pat na mga tanang. Mga pila na sagkahay ng gasto kung magpa-check up ko, Dok. Kung sumangkay kasi sa doktor, kaya na akong doolon. Ako nang gingon, surgeon. Surgeon ang imong doolon. Para nga, suta kung may ba ng operahan o di ba? Kung pilang gasto, depende kung asa ka mo dool, ay ba ka mo dool sa government doctor, or ay ba sa privado. No? But expect lang mo nga, kung ay sa privado, ang bayad is a little bit higher. Charge mo doon po ng doktor. Ako, sa akong clinic, mag-charge ko. Pero, panahon, natanawin na kayo ng pasyente nga, wag po din taon, nakadagan na ko ng ginahin mo, gawa sa dili ko mo charge, tagaan ko na ko tambal, kadaganan na ko na ginahin mo. Pero kung talaga na ko nga, hindi maka-afford kung mabayad, mag-charge ko. Kaya how am I going to maintain my status sa doktor ni Ubra kung oiso na kong pitaka? Di na pwede. Alright, so, doon na ba mo i-recommendar na ako kung asa ko makabarato sa government hospital, nga araman ka sa Cebu City, you go to the
government hospital, ito po City Medical Center, na? Ayaw pagtungo nga, mga minus o kaibalo ng mga doktor sa government hospital, na? Pariyara na iligad sa nas mga private hospital, aron ba sa Vicente Soto Memorial Medical Center, na? Dugay ko diyan, nagtrabaho sa una, sa ko ka hipi sa Center for Behavioral Sciences, sa Vicente Soto, di ko makita nga minus o kaibalo sa ikatong na nagtrabaho sa mga private hospital, ha? Mungkin memijak mga ito, mas mga dua po pa ng mga doktor sa government hospital. Pada mawala na, magtabok-tabok na, ganyan government, yung sa private practice, ha? So, go to government hospital, pero kaminos-minos ka, o niya, surgeon ang inyong dolon, ha? Surgeon. Naghaya nga surgeon na nga, o na sila mga eksperto mo diagnose, o mo disiler, kung angay ba kutrahan ang imong tumor, o madara ba o antibiotic, o sa tayo mga pamahagi. Kadagan marong mga interventions na di na lang operahan, ha? May mga laser surgery, pero mga binagong ng mga pamahagi. Para sa amo pang panahon sa una doon ng mga kapiligan ng labay nga dito po sa Mindanao nga. Umutira nila dito. Pero mahal ng mga style sa probinsya nga opera nila good ideal thing to do. Pero okay naman po, nabuhi ng mga pasyente. Okay, so once again, ako si Dr. Renny Obra. Pasalamatan kayo sa inyong magpirming pagpadala ng mga sulat-sulat dito na mo. Kung manikamot tayo makatag solusyon, kalinaw, kahayag sa inyong problema ni palanat dito na mo. Dili masuko o dugan hatagal kong tagal, kaya kayo mga adawas sa mga sulat-suliran. So, ato mga listeners all over the world, thousands and millions of listeners. Alright, so once again, ako si Dr. Renny Obra. Mapasalamaton kayo ko nga pirmi mong maminaw sa atong mga programa sa RNN. Kay taas kayo nag-meeting din sa atong lugar. So, gikan sa amo din sa Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide tatakarman. Daghang salamat o maayong adlaw.